Naabot na dyan tawas bukid. Asa nang dulaga eh? Asa naman eh? Uy, tako na kay kasaban. Abot ako dito rin. Hello, bisi. Yata yung trabuha, bisi. Uy, lima ka buklaki ba? Hello, saan ka nung ako? Uy, sus. Hello, gwapo. Wow! Wait, sa bisi yan, nag-grasya buha. Magpanawag. Uy, nag-grasya rin pa dun. Pwede ko mga tanong, amigo? Ay, di ba namigo? Uy, sus. Uy, What's up? Sige. Kanang naway pangutan na ba? Kanang, kadumdum ka na ba da? bada? Taga-asa na ka? Kaliluan na lagi ko din. Dayo ra ko ba? Pwede banan ko nimo. Ah, liluan? Liluan ka naman, be. Ayo, cool bata ko. Cool. Banin ako ilabad daw eh. Uy, dayo. Dayo. Ay, pagkapayuta pa doon. Isog timo ba? Pati ko na ba? Bagsok. Magahay din ba? Ako garo. Ako nabuta ha. Partang karo. Sure mo ka kadul nga kadumdum kay labad da. To kadundum ko oy. Pero no kas amo. Tarong ba? Joke na gani. Aw. Very good. Dol. Bagong dulo. Aray na ko. Balag matay ka niya. Tama ka. Ano day bay? Stereo mo. Kay gawin ko rin. Kita ka ne. Patikan. Isog. Dako na ka bay bay. Oo bay, kita ko. Ay ka. Sama ni. Ako ni. Ipuson. Di mo na kali kuha. Kamoy balas mga gamit dia. Basta kuha manumano di trabaho nako. Dako iglawas o, dago igbuto suntok mo ni ron. Dari dire, tayo. Bangag. Namitimal ko mga surambaw ay. Tuon ko be. Ops, akong porsyento na ha. Murag datoon lagi na. Patay. Wala po tayo matuan eh. 20% bi kining iya ha. Wala mo pamilyar rin na. Go! Ikaw na agaw Clarencio? Go! Ikaw din na! Ay sige agaw dia. Oh, ikaw din agaw? Magagawas na di ka spirituan? O gaw, laya na ko gaw. 20 raps at katawang ni patay. Watas buang laya na gidi ay. Wasaon mo? Abos, nakalimot ko. Luwag pa di ko ding. Pai, labanan ng patik mo na pai. Ganay bala ka niya. Kung may patikan na, di bang sa'yo? Pagpangin. Umuan mo ka. Ang boss. Welcome ramugod na mo ni boss. Mana ni kaon boss? Gaw. Wala pa ba ko kaon gaw? Oh, sakto kayo. Birthday sa mga tita. Ato tas mga. Tangan kayo. Ano salto? Tulog ka buhok. Ay ate nagraon ki mo kanina. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw